sa buhay, mapatinan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakig-uban. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato og kalampusan, kadaugan, di nagproteksyon og nagatiman sa matag usa nga misalig bidangog ning tuo sa atong buhi nga Dios. Sa atong panag-uban inimong programa ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan namong Dios sa magkagagahong Dios nga kanunay nag-atiman, nag-amuma sa tanan nga midangot ni salig kanimo. Dios nga kanunay nagpabati sa imuhang pagkamatinud-anon sa pagsuplay sa tanan nga gikinahanglan sa imong mga katawan. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman kanamo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagbantay, pagpanalipod kanamo. Dini mo kami gipanalanginan o Dios. Imo gitagbo ang tanan nga mga gikinahanglan sa imong mga katawhan ug padayon mo kami gipanalangin ang tanan sa imo mga mensahe. Sa amo karon nga panag-uban, among angkunon, among klimon ang panalangin nga daugag kalampusan sa mga pulo nga amo karong madunggan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios, maayong gabi sa tanan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios nga magahatag na usab sa mga pabor o panalangin nga maoy atong gikinahanglan sa atong pagpuyo sa kalibutan, mao gyud ang pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga mga nagpadayon sa pagpanalangin sa matag usa, ilabi na sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Padayon ang Dios nag-amuma sa matag usa, ilabi na sa atong mga kaigsunan nga nagmatinud-anon sa mga pulong sa Dios.
Maayong gabi may pagpaminaw sa atong mga kaigsuonan nga naminaw sa atong nga programa pinaagi sa atong FM station 11.3 ug sa 95.3 diha sa Barangay Santo Niño sakop sa Tanhay City, Negros Island. Maayong pagpaminaw, maayong pagiguban at ang Dios magpanalangin sa tanang makadungog makabati karon sa mga pulong nga atong madunggan diha sa libro sa Hebreo Kapitulo 13. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang Kapitulo 13 sa Hebreo. Diha na to makit-an ang pamaagi sa Ginoo aron iyatang kahimutan, aron makapahimuot ta sa Dios. Unsaon aron makapahimuot ta sa Dios? Diha gitudlo ang pamaagi sa Ginoo kung unsa ang mga buhat nga makapahimuot kaniya. Kung kita makapahimuot kanunay sa Dios, walay dili ihatag sa Ginoo. Ang tanan mga kaigsuonan nga atong gikinahanglan sa atong pagpangalagad kaniya, iyang saad nga dili niya ihikaw. Kay nasayod ang Dios mga kaigsuonan sa matag kasing-kasing unahuna sa tao kung kinsa ang matinud-anon nga nagbuhat sa mga buhat makapahimuot kaniya. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Dalaygon ng Dios nga magpanalangin sa ato karong nga panag-uban. Walay hinungdan ng tanang kahimuan kung dilita mo sa lisa kahit Adlaw karon nga Bernes, pizza 10 na sa bulan sa January or bulan sa Enero tuig 2025. ang kamhanan nga nagmug na sa tibok Ug ako nagtuo sa matag adlaw siya ang Diyos. nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nagkulit kinig mga buhat na nagdalaganti sa panahon nga kita moatubang sa Ginoo. Importante gyud mga kaigsuonan nga sa matag adlaw doon na tay nabuhat. Kana bitawng buhat nga makapahimaya sa Dios. Buhat mga kaigsuonan nga takos mudawat sa ganti sa Dios. Kay ang Dios mga kaigsuonan nag-andam og ganti. Sumala sa atong nabuhat ug sa atong pagkinabuhi sa kalibutan. Awiti ang hari pasabi na sinamusuli mismo sa kinabuhi. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga naka-tune in na sa ato nga programa pinaagi sa ato ang live Facebook. Mayong gabi, mayong pakiguban o good evening, happy listening, happy watching ni Login Gonzaga. Ayong gabi kanimo pastor, ingon man sa tanan nga nagalantaw o nagapaminaw sa imong programang pulong mo kinabuhi ko from Negros Oriental. Salamat kaayo Sister Login, salamat sa Ginoo nga nagpanalangin ang Dios kaninyo diha. Si New Edgar Sumampong, mayong gabi ninyo diha tanan pastor, mayong gabi isab. Si Inday Dorlin Incabo Tinsay, good evening pastor, request og awit makalangit milagroso. Awiti ang hari pasabi na sinamusuli mismo sa kinabuhi. Alang sa tanang nagpaminaw sa atong nga programa pinaagi sa atong FM station o sa nagalaing mga FM station nga nag-hook up ninyo mo programa, pwede ra gyud kaayo nga mopaabot mo mga mensahe sa atong nga programa pinaagi sa pag-comment o pagbisita sa atong Facebook account. Ang pulong mo kinabuhi ko, ablihira inyohang Facebook o i-search ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko o pwede ra gyud kaayo nga makatod mo mga mensahe sa aktual nga sa atong panag-uban karon. Awit makalangit milagroso diri lang sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Kyle ay good evening everyone. Good evening pastor. God bless your family. Dalaygon ang Dios nga nagatiman kanimo diha sister Kyle no ay Ilijen. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pag-amuma, pag-atiman ug pag-uban kanimo diha sa Hong Kong. Salamat ta sa atong buhi nga Dios sa walay hunong niyang pag-uban kanimo diha. Ang Dios nga atong gialagaran dili gid mo pakyas sa iyang mga saad. Dili gid siya motalikod sa iyang mga mensahe.
Ako nagtuo nga ang Dios nag-andam labaw sa atong gitinguha, labaw sa atong gipangandoy, labaw sa atong gipangayo. Mayong gabi niyo Edgar sumampong minaw na pod ko sa pulong sa Ginoo. Si Luchin Gonzaga matud pa pwede request og balaang dugo. Ako rin nga damon dire ug ako ning matagaag pagtagad. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw ni Sister Gina Kamahalan, matud pa mayong gabi pastor og sa tibok mong pamilya. Og sa tanang viewers and listeners, ining atong programa Praise God, Hallelujah, God bless us all. Request kog song kanimo lang. Salamat pastor, you're welcome. Ikaw ang bugtong paglaumig, kinabuhi ko. Sa itong ikuang kanat, Mayong gabi, mayong pakiguban ni Rain Duniner. Good evening Pastor Gideon og sa imuhang pamilya og sa tanan live viewers. God bless. Salamat kay ni Sister Gina Kamahalan sa pag-share og sa tanan nga nag-share sa atong programa. Amen. Thank you so much Lord. Gikan ni Kyle ay si Luchin Gonzaga. Amen. Thank you. God bless. Si Bren Punting Dalmasio. Good evening Pastor. Pa-shout out sa Punting family. Maayong gabi may pagpaminaw ni Marley Garganera. Maayong gabi Pastor uban sa imong family. Watching from Dumaguete City, request kog song Milagroso. Salamat Pastor. God bless you always. Si Ann Gelardi. Good evening Pastor. Salamat sa Ginoo. Nag-live na pud ka, request kog kanta Pastor Pagsulay. napuno sa himaya o pagkamalaan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw happy wansing ni Mi Medalyo. Matod pa. Good evening Pastor Wansing from Davao City, request kanta Lahutay Pastor. God bless. Silda Loang, matod pa. Good evening Pastor Gideon. God bless og sa tanang nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayo nga pakiguban ni Sister Waning Dignos kanano ka diha sa Tisa, Cebu City. Matod pa. Good evening Pastor. Request kog Pastor gamhanang ngalan mo. Mayong pakiguban o good evening ninyo diha Sister Waning og ni Brother Danny og sa tanang mga kaigsunan diha sa Tisa, Cebu City. Mayong pakiguban ni Risha Haugoder. Maayong gabi Pastor Gideon from Selwi 8 Fulumulok, South Cotabato. Si Wilda Prospero matod pa. Good evening Pastor og sa tanang naminaw. Si Laida Mersa, good evening og request og song koptiko ika ni Hilda Loang. Kay ako raning isip para kung dunay time ato ning matagaag pagtagad. Oras sa ato nga programa alas 7:25 sa kagabi. Maayong gabi ni Melvin Dumaran. Maayong gabi Pastor, pwede request og awit makalangit matinud-anon ka. Salamat and God bless. Gikan ni Erwin Numio Revelia. Good evening Pastor, shout out sa Nasingin Assembly of God Church siguro, no? Of God Church. Salamat kaayo ni Erwin Numio Revelia. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan. Musta mo diha sa Nasingin? Sani ka isla diha sa Bohol? Si Marilyn Oracion, good evening Pastor Gideon. I'm watching from Andap Laak, Davao de Oro. Si Lester Kadji, maayong gabi ninyo diha. Atong igsuon nga nanukad sa Jinsan, matod pa request song Pastor Dili Kabayran. Maayong gabi ni Brother Danny Dignos. Maayong gabi Pastor Gideon. Request ko og Pastor Dihog. Og si Jerry Tubak Kuno. Maayong gabi Pastor. Maayo kay nakasugod jud. God bless Pastor. Listening her in Dawes, Bohol.
Maayong nga pagiguban ni Alex Ganso Umag, shout out ni Brother Marvin og Sister Luding og ni Sister Lilil. Salamat pastor nga kanunay kami magsunod sa imo nga programa watching Kanlangit Sirabol Yunis Bohol. Wow, salamat kaayo. Awit makalangit bala ang dugo diri lang sa to nga programa nga pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni matod pa ni Sister Marilyn Orizion request song Ikaw ang Gisaligan. Ako raning isave para kung dunay time ako raning mapatukar. Si Vine P. Dilarion, maayong gabi pastor ug sa tanan nga nagsunod sa imong programa. Watching from Pakwan, Himalalod, Negros Oriental. Tanha lagi ko ng Pakwan. Tanha gid ko sa Ginoo diha sa Pakwan, usa ka lugar nga kana bitang abudansya kaig tubig. Lingi kas wala tubig. Lingi kas tuo tubig. Mudungaw kas tubig, doon na pag yung mga isda. Diha ko sa Pakwan, Himalalod mga kaigsuonan, nakaunaw na kong panalom. Nakaunaw na kong pamana. Kaya pating daghan ng isda. Wala man ko gidala sa Ginoo dito aron mamana og isda. Kundili pagtudlog pagwalis pulong sa Ginoo sa mga tao. Salamat kaayo ni Vine sa imo nga pakiguban. Ang Dios magpanalangin, ang Dios dasig magalig-on sa matagusa ninyo diha sa pagpangalagad kaniya. Maayong pakiguban ni Laida Merza og ni Sister Vivian og ni Ernesto Catilyar og ni Ria Samanal Amante. Good evening Pastor Gideon, God bless sa imong kinabuhi. Amusta mo sis og Inday? Si Evelyn Iran Tarukan, good evening Pastor og nako makalugar. Request Pastor saad sa Dios. Makahapit ka diri Sister Evelyn kay mas maayo kung makalugar ka, makahapit ka para makaistorya pod ta sa pagsugod pod sa pagtukod yod og simbahan. Salamat kayo sa inyong kinabuhi Sister Evelyn Iran Tarukan. Ang Dios magapanalangin sa tanan og sa tanan nga mga buluhaton og sa tanan nga mga panalangin. Ang Dios magatagbo, ang Dios magabalos. Si Chari ang Dagansina, good evening sa imo Pastor uban sa tibok mong pamilya Pastor. God bless sa imo Pastor. Si Ninita Pahang, maayong gabi. Si Rose Berkisyo, maayong gabi. Si Phyllis Dapar Lumod, maayong gabi Pastor watching from Panglao, Bohol. God bless you Pastor og sa tanan. Si Amalia Dila Pinia, maayong gabi Pastor from Kabasalan, Sambuanga, Sibugay. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Praid Galas. Good PM Pastor, I'm watching from Manhoyod, Negros Oriental. Kumusta mo dias Manhoyod? Usas ato mga kaigsuonan nga gikan sa Hilongos, nangandoy sila nga mobisita diri sa ato ang programa. Diri gyud sa dapit diin ko gibutang sa Ginoo. O niya matod nila nga itugot sa Ginoo nga makaabot sila karong Marso. O niya nangutana kung asa sila agi. O silang giingnan mo agi pagid mo Cebu City kay diha ang dungguanan og barko. O niya magsakyanan raman pud daw sila. Medyo ako silang giingnan nga medyo layo gyud gikan sa Cebu City paingon diri sa lugar nga diin gibutang mi sa Ginoo. Kay kung magsakay og series magsakay og bus moabot og 4 ka oras gikan sa nauganan og series mosakay pag og motor mudagan na pog 1 ka oras mo nang moabot og 5 ka oras inana ang gilayon sa lugar nga diin nahimutang kining maong programa. Ang Dios magpanalangin sa tanan og maayong gabi ni Alex Castillon. Maayong gabi Pastor Gideon, request kog song Makalangit Pangako. Salamat Pastor and God bless. Maayong gabi ni Jennifer Iteo Cabarlis. Magandang gabi po dyan sa Pilipinas. Shout out po from Saudi Arabia. Nanood po ako Pastor. God bless po. Musta mo diya sa Saudi, ampingan mo sa Ginoo. Usa sa mga akong ikadasig kaninyo, ayaw gayod bulag sa Ginoo. Pabilin kaniya bisan asa ta.
sa kalibutan pabilin ta kay ang kalibutan mahanaw ug ang tanang mga butang matunaw apan ang tao nga naa nagpabilin kang Kristo dili gyud niya kalimtan dadon gyud sa dapit diin iyang gisaad nga wa nay katapusan. Si Ate Ars, maayong gabi pastor sa tanang request kog song walay sulod. Walay sukod siguro. Walay sulod, daghang salamat. Walay sukod from Sarangani Province. Si Nelrim Dosel Yagne, maayong gabi pastor og sa tanan na pulong kinabuhi mo. God bless you more, Pastor Gideon. Thank you. Okay, thank you Lord. Awit makalangit kanimo lang diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako sa ngandamon ang mga awit nga gipang request diri kung naapay oras ako raning matagaag pagtaga. Dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka kanako. Magkaguliyang ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong maoy akong kadato. Alang ka nako, labaw ka sa tanan. Ikaw ang akong katagbawan. Kanimo lang ako magadaig. Maayong gabi ni Chari. Maayong gabi pastor watching from New Corelia, Davao del Norte. Ni Chari ang Dagansina. Si Erwin Numio Revelia request kog song pastor labod. Ug maayong gabi ni Sir Vilinario Florentino matud pa dalaygon ang Ginoo na labing gamhanan og labing makagagahom. Daghang salamat sa pagkamaayos sa Ginoo. Maayong gabi pastor og sa tanang naminaw sa programa. Samtang nagtan-aw ko sa balita karon pastor nakita nako ang hilabihan kadaghang tao sa nagsilibrar sa Nazareno. Makaguo lang na dugay na kaayong panahon ni ginabuhat og makasubo na mismong kaigsuonan nato sa Katoliko gitugot ning mga butanga. God bless og maayong gabi labo di ay pas request salamat. Usas ako ang gitan-aw mga kaigsuonan ang sitwasyon karon sa Los Angeles, California. Na doon nagimisahe ang Dios og sa mga selebrasyon karon aside na magita kay gitudloan naman ta sa Ginoo nga dili ta dapat matingala tungod kay mao gyud nay mahitabo sa katapusang mga adlaw. Og mubati man tuod tag guol, mubati po tag kasubo lamang dili nato undangan. Dili nato undangon ang pagpaduol sa Ginoo, ang pagampo kay maunay gihulat sa Ginoo natong mga Kristohanon. Atong hinumduman ang pagampo sa Amahan, ang pagampo nato sa Amahan dili gyud na niya kaalimtan, dili gyud na niya ibaliwala, iya gyud nang tagdon og atimanon. Ipadayon gyud nato ang pagdangop, ang pagampo ngadto sa Ginoo alang sa tanang mga tao bisan sa naglaing mga relihiyon o grupo sa kalibutan. Kay maunay gitudlo sa Ginoo kanatong tanan. Busa unsay atong nakatunan diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo maunay atong tutukan. Mubati man tag kabug-aton, mubati man tag kaguol sa mga sitwasyon o sa atong makita sa palibot. Importante moduol ta sa Ginoo kay kita kupayon ra pod niya. Kay panagna naman ang tanan nga mga panghitabo sa kalibutan. Dili na ta dapat matingala kay wala man gililong sa Ginoo ang mga panghitabo karon og sa umalabot pa. Si Melinda Riambonanza, maayong gabi pastor og sa tanan. God bless sa imong family. Si Vine P. de Delarion, daghang salamat pastor sa pagbasa. Way sa payan og welcome. Silda Loang, patabang ko pre pastor sa Datahan family na sila ron sa Kasubanan. Salamat sa imuhang pagtagad.
Ang Dios magalig-on ug ang Dios magahupay sa mga pamilya, datahanan family. Ang Dios magalig-on sa tanang pamilya. Si Rinanti Pugoy Babatido Manlinumbay. Good evening Pastor, ug maayong gabi pod sa akong pinanggang wife nga kamulo og atiman sa mga bata. Habang naminaw karon sa imong programa. God bless minaw sad mi sa pulong sa Dios. Mayong gabi ni Donna de Aquiado Tabuada. Mayong gabi Pastor, to God be the glory. Si Melinda Riambonanza request song Milagroso. Ako na ning napatokar ha kani Milagroso. Si Albert Palumar, hello Pastor Gideon. Good evening, request kog song katapusan. Si Melinda Riambonanza watching from Golden Valley, Davao de Oro. Si Sunshine Bandisan, God bless you all. Request kog kanta May Gahom sa Ngalan Mo. Matod pa ni Kyle ay matod pa gikan ni Sister Elijah, no? Amen, Pastor. Si Freddy Aquino, maayong gabi Pastor, pwede maka-request og kanta kinabuhing walay siguro. Kasiguruhan. Awit makalangit, akong tagaan og pagdagan sa dili pa ang pagsulay, ari us gamhana ngalan mo. Request Sir Waning Nocadias sa Tisa, Cebu City. Akong Ginoo, Diyos nga wa mabago, higugtan mo ang kinabuhi ko, ipasaylo mo mga kalapas. Oras sa itong programa alas 7:38 human aning awita moadto na ta sa pagtagad sa pulong sa Ginoo, paghisgot sa mga mensahe diha sa Hebreo kapitulo 13, 5 ug 6. Ang presensya mo, Ang awit makalangit nga lahutay ako raning kadtahon human sa paghisgot nato sa pulong sa Ginoo uban sa awit sad nga makapahulay diha kang Kristo. di uhaw kasing-kasing mo, ububuhi. Gikan ni Freddy Aquino, maayong gabi Pastor, pwede maka-request og kanta. Ako ining nabasa, no? Sige, ako na po ning na-save. Si Fiora Infesto, maayong gabi Pastor, samtang nanihapon mi sa akong pamilya. Naminaw minimo Pastor, watching from Malaysia, Sabah, Tawaw. Salamat kaayo, no? Kumusta mo diha sa Malaysia, Sabah, Malaysia? Ang Dios magauban, magaproteksyon kaninyo, Sister Fiora. Si Jan Kadayuna, mayong gabi Pastor, watching from Tanhay City. Amen, and God bless you Pastor. Amen, no? Sister Rachel, salamat kayo sa imong pag-share ug mayong gabi kanimo. Si Milagrosa Mundaris, maayong gabi Pastor, ang Ginoo mag-uban kanato adlaw gabi. Si Consolation Baiser, maayong gabi, Pastor Gideon, watching Facebook Live in Madrid subdivision siguro. Si Josias Noel Tudlas, maayong gabi Pastor, live na karon diri sa Shine FM Alcantara from Pastor Junrel ni. Salamat kay Pastor Junrel atong igsuon og lagad sa Ginoo diha sa Alcantara, Cebu. Ang Dios pa dayon magpanalangin kanatong tanan. Wala sa akong pagsimba, Dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanang naminaw sa 101.3 Shine FM Alcantara, Cebu. Ang Dios magapanalangin. Si Romili Tabugais Pilisco, good evening Pastor, musta? Okay ra gyud mi. Matod pa kumusta ang inyo hangap tibok pamilya kanatong tanan. Salamat sa kahigayunan Pastor, huwat ko pirmi live nimo Pastor. Request ko prayer Pastor, complete healing sa ako ang bana na disalign niya ang abaga na disgrasya manggod Miss Motor. Salamat kaayo. Okay, dalaygon ang Dios magaayos sa imo ang bana. Salamat sa tubag sa Ginoo sa iya atong mga hangyo. Si Freddy Aquino, salamat
sa Ginoo, Pastor, pwede maka-request kinabuhing walay kasiguruhan. Ako na ning receive, Brother Freddy. Si Jennifer Camaso, good evening, Pastor, watching from Malabon. Kumusta mo diya sa Malabon? Magandang gabi sa inyo dyan. Si Anib Serenio, good evening, Pastor Gideon. Request ko kanta. Gusto kong musayaw, watching from si Gaboy, Davao Oriental. Sila Jam Love, mayong gabi, Pastor, watching from Bohol. Shout out ko sa akong mama Macring ug Papa Kiriko Lubrigas, Pastor. Request kog song Pastor Labod by Victory Band. Sige, ako raning gi-save dire para atong matagan og pagtagan. Akong gidasig nga matagusa nga inyo ning i-share sa inyong Facebook account o ka sa inyong maamiga gigala labi na gid sa inyong pamilya aron ang mga pulong nga atong nadunggan ila pong masabtan. Og akong gidasig nga matagusa sa pag-abri sa inyong Biblia diha sa libro sa Hebreo kapitulo 12. Atong sugdan ang pagbasa niini mga kaigsuonan og paghimay-himay og pagpisa-pisa sa mga mensahe o mga pulong sa Ginoo nga iyahang gibilin alang kanatong tanan. Hebreo kapitulo 13 bersikulo 5 hangtod sa 6. Nag-ingon, ayaw higugma ang salapi. Kinahanglan makontento kamo sa unsay anaa kaninyo. Kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Busa, may kaisog kita sa pag-ingon. Ang Ginoo mo'y akong magtatabang. Dili ako mahadlok kay unsabay mahimo sa tao kanako. Dalaygon ang Dios mga kigsuonan nga magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan ug sa tanan makabati makadungog sa mga mensahe nga gikan sa Dios nga nagtudlo ug nagiya kanato aron atong makatunan ang mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Usa sa angay natong tutukan o katunan sa atong pagpuyos kalibutan ang pagbuhat sa mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Dili sa makapahimuot sa tao, dili sa makapalipay sa tao, kundili sa makapalipay sa Dios. Yes, malipay ta kon makakita tag tao nga malipay ta sa atong malipay siya sa atong gibuhat. Pero dili na mao'y ato ang i-priority. Dapat ang atong i-priority, ang ato ang tutukan, tinguhaon, labaw sa tanan, ang kalipay sa Dios, ang ikalipay sa Ginoo. Kana bitang ang tao mga kaigsonan, even ang atong mga ginikanan, ang mga anak gani mga kaigsonan nga makapalipay, makapahimuot kanunay sa mga ginikanan. Ang mga ginikanan mga kaigsonan mangonsulta gyud na, mangutana na sila, dili na sila mistil pang pangayuan. Mangutana na sila unsa may gusto nimo nga akong paliton. Moana gyud ang mga ginikanan. Na unsa pa kaha ang Dios? Kon nahimuot ang Dios sa kinabuhi sa tao mga kaigsuonan, dili gyud na niya kalimtan bisan kinsa pa ang iatubang sa Ginoo. Gani kung imong tan-awon sa diha nga ang Dios na nakigatubang kang Satanas, sa diha nga duna say tao nga iyang gikahimutan, iyahang gihisgutan. Miingon ang Dios nga to kang Satanas, nakabantay ba ka sa akong alagad nga si Job? Walay sama niya kamatarong sa tibuok kalibutan.
Kung ato ang tan-awon mga kaigsuonan, gidaig sa Dios, gitagaan og dungog ang tao nga nakapalipay kaniya, nakapahimuot kaniya. Unya kung imong lantawon bisan pa sa grabing kalisdanan o bisan unsang sitwasyon o bisan unsang klase nga mga pagsulay nga maagian sa tao o masinitian sa tao nga nakapahimuot sa Dios, atong hinumduman nga di gyud na kalimtan sa Ginoo. Yes, dili sayon ang nasinatian ni Job. Daw gihukasan sa satanan, pero tungod kay gikahimutan sa Dios, wala siya kalimtis Ginoo. Gitimes, gidoble ang unsay naa ni Job kaniadto, gitimes kinis Ginoo. Siguro sa unang panahon mga kaigsonan, nakasinati ang tao, nakasinati ka, nakasinati ta og karuhay. Maingon tang karuhay kanang hapsay ang pagpuyo. Labos sa tanan, walay mga gipamati, walay mga problema, walay mga kagubot, ug walay mga balatian. Taliwala sa hapsay nga pagpuyo, mingsod ang problema. Lain-lain ang mga problema nga gipasinati sa Dios sa tong pagpuyo sa kalibutan. Dili tungod aron mag-antos ta or dili tungod aron maalao ta, kundi aron makakat-on ta sa pagpuyo nga sa paagi nga ang Dios sa tanang sitwasyon ready og andam tang mga lagad kaniya. Kay dili man maayo mga kaigsuonan nga makaalagad ra tas Ginoo kung hapsay ang pagpuyo. How about kung dunay mga problema? Samantag karon og unya nga kitang tanang mga nagtuo sa Dios, dili nato kalimtan nga ang Dios nagpasidaan na daan nga kita pagasulayan. Nganong kinahanglan man tang sulayan? Kay duna say dapit nga giandam nga way katapusan. Kinsa ganitong makalahutay sa bisan unsang mga pagsulay, siya nga tao nga gitan-aw sa Ginoong angayan, nga pasudlon sa langit nga wa nay katapusan. Likod sa mga pagsulay atong hinumduman, likod sa mga pagsulay o sa mga training nga gusto sa Ginoo nga atong makatunan, human sa tanan nga kalisdanan, mga antusonon, panalangin dili na nimo kana bitawng makaingon tang wa na unyay kabutangan. Before nakasulod or before nakaabot ang mga Israelita sa gisaad sa Dios nga maong Kanaan, nga diin nag-awas ang gatas, nag-awas ang dugos o grabe kabudansya among dapit. Before nakagipasud sa Dios ang mga Israelita, gitrin una sila sa Ginoo. Gitrin usa sila, nakaagi silag mga pagsulay, nakaagi silag mga training nga pipila lamang ang wala malimot sa Dios. O kasagaran ng mga tao sa mga Israelita sa panahon ni Moses, nagbagulbol sila. Nawagtang ang ilang pagtuo sa mga pulong nga ilang nadunggan nga gisaaran sila gyuta nga puno sa panalangin. Dili na tutugutan nga samatas ubang mga Israelita nga sa panahon nga makasinati ta og kalisod, magbagul-ubol og magreklamo ta. Si Job usa sa maayong ehemplo natong mga Kristohano. Unsa may mga sitwasyon nga atong naagian o unsa may mga sitwasyon nga niya nato karon, dapat ready ta nga makaalagad sa Ginoo. Buti pasabot, gibansay nato atong kaugalingon nga sa atong pag-atubang sa Ginoo sa gihapon kita magmalipayon. Importante natay kalipay kay maunay gipakita sa balaan nga kasulatan. Makapasalamat ka kung doon na kay kalipay. Unya, ang pagpasalamat mga kaigsoon usa ni kabuhat nga gihulat sa Ginoo kay mauni mga pamaagi nga makapahimuot ta kaniya. Ang
pulo nga ato karong nadunggan mga kaigsunan, pwede ka itang maghimo og mga pangutana. Pwede ka ita nga mopaabot og mga pangutana diri sa atong nga programa aron mas mapalawman, mas mulapad, mutaas, muhabog, mulawom ang atong kahibalo niining mga maong mensahe sa Ginoo nga ato karong pagkahisgutan. Adunay duha ka bersikulo nga ato karong hisgutan diha sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 5 bersikulo 6. Diin gitudloan ta sa Ginoo kung unsay angay natong kat-unan nga mga buhat nga makapahimot kaniya. Una mga kaigsuonan, miingon dinhi sa bersikulo 5. Ayaw higugmaa ang salapi. Usa kini kasugo. Ayaw higugmaa ang salapi. Ang nakanindot mga kaigsuonan kung dunay sugo ang Dios, tudluan ta sa pagbuhat. Giyahan ta sa unsa may angay natong buhaton aron ang iyang sugo ato ang mahimo ato aron atong matuman. Ayaw higugma ang salapi. Unya miingon dayon dinhi, kinahanglan makontinto kamo unsay ana kaninyo, kay nag-ingon ang Dios dili ko gayod kamo biyaan o talikdan. Now atong inumduman sa makadaghan sa ako nang gikaingon diri sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nga dili na ko kalimtan, kung duna gani sugo ang Dios, duna day na say saad. Dunay saad, dunay sugo gani ang Dios, duna day say i-offer nga saad. Kabantay mo, before gisaaran sa Dios si Abraham, iha day gisugo si Abraham. Unsa may sugo sa Dios ngadto kang Abraham? Before girilis sa Dios ang iyang saad, ka panalanginan tikaw, himuon kong bantugan ang imong ngalan. Ya daghan kaing saad ang Dios ngadto kang Abraham. Pero unsa may sugo sa Dios ngadto kang Abraham before girilis sa Ginoo ang maong saad? Ingon si Abraham, ingon ang Dios, Abraham, biyai ang imong nasod, biyai imong pamilya, lakaw sa dapit nga diin ipakita ko kanimo. Dinhi, dunay saad ang Dios. Ang saad sa Dios, dili kaniya biyaan, dili kaniya talikdan. Pero before nato nay masinatian, dapat dili nato pakyason ang sugo sa Ginoo. Ang sugo sa Dios, ayaw higugma ang salapi. Dapat makontinto ta. Usa kini ka mga pulo nga atong angay katunan, ato ang masayran kung unsaon aron dili ta mahigugma sa salapi. Tinuod ba? Kaya ba nato ni nga makatunan? How about moabot na sa punto mga kaigsuonan nga sulayan ta sa Ginoo, tagaan ta sa Ginoo og kwarta, unya at the same time gipialan ka og buluhaton, mao ang pagbasa og pagpamalan og pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Unya kanang duha parehong nabilin sa balay nga wala nimo masirhi. Asa ka mahingawa, sa kwarta o sa Biblia? Siguro maingon gyud pastor, kwarta pastor kay pwede ra man to ipalit og Biblia, kay sa Biblia di gyud to pwedeng ibaligya aron makabaton ko atong kwartaha. Murag insakto sad no? Pero ang gisukod sa Ginoo, tinuod ba gyud tang nahigugmas pulong sa Ginoo or sa kwarta? So unsa may mga gikinahanglan aron dili ta mahigugma sa kwarta? Unsaon sad aron maikanaiya, maikinabuhi nato kanang unsaon aron makontinto ba? Makontinto ta. Importante kayo ka na makontinto ta. Kay kung dili ta makontinto, unya nahigugma gyud ta sa salapi, daghan tang kana bitong
daghantang balibaran, dalitang makabalibad sa tawag sa Dios, dalitang makabalibad mga kaigsunan, or daghantang ikareklamo pag magsugod na gani ang atong kasing-kasing sa paghigugma sa salapi, ug dili gani nato makatunan ang pagkakontinto niini sa atong pagpuyos kalibutan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Daghan ka itang kanabitang ma-miss, mawag diha, daghan ka itang muingon ko nga mawa. Una sa tanan, dili nato masunod ang Dios. Mahimo tang hakog, mahimo sa tang kuripot. Dili ta kahatag sa time para ni Lord. Wala tay panahon, kung baga dili ta ka paabot sa pamaagis Ginoo. Kanunay tang mag-una. Sa mga butang nga atong gituhan nga insakto, di ta makahulat sa Ginoo pag nahigugma na ta sa salapi ug dili na ta makontento. Unya, usapag yun nga mawagtang ta, dili pagyud ta makasinati sa saad sa Dios. Dili nato masinatian nga nag-uban ang Dios. Dili nato ma-feel ang iyang presensya kung magsugod na ta sa paghigugma sa salapi, kung dili ta makontento. Nato hinumduman ang saad sa Ginoo, dili ta niya biyaan, dili ta niya talikdan. Mao ni giingon dinhi, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Dili siya mo talikod sa ato ang mga pagdaig, sa ato ang mga halad, sa ato ang pagsampit, pagampo. Dili ta niya talikdan kun ang sugo sa Ginoo atong matuman. Dili nato ni matuman kung dili nato katunan eh. Dapat bansayo nato tong kagalingon nga dili gyud nato tugutan nga mahigugma ni sa salapi. Apan unsaon? Na atong hinumduman mga kaigsunan, ang Biblia daghan kay siya nga kana bitawng mga gipakita nga posibilidad nga mahitabo. Dili lang posibilidad, mao gyud dangatan sa tao kung mahigugma na siya sa salapi. Wala ta pasagdi sa Ginoo. Yes, wala ta niya pasagdi sa mga pasidaan, sa angay natong katunan, sa angay natong madunggan. Kanunay ang Dios nag-amuma, nagtudlo, nagpahinumdom. Kanunay siyang nagpahinumdom kung unsay dangatan sa tao nga mahigugmaon sa salapi. Dapat dili ta malimot sa mga pagtulunan nga gibilin sa Dios sa balang kasulatan pinaagi sa iyang mga alagad. Usa sa mga misulat niini maong mensahe si Apostol Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 6. Unsay dangatan sa tao nga mahigugma na sa salapi. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 10. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadautan, tanang klasing pagkadautan. Bagulbulan na, reklamador na sa Dios. Dili na mo subay, di na mo tuo, wala na'y pagsalig. Mao ni mga tao nga makabaton sa kanang tanang matang sa pagkadautan, tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sila sa pagtuo og nahiagom sa daghang mga kagulanan. So dinha giklaro mga kaigsuonan nga delikado gyud ang kinabuhi sa tao kung magsugod na siya paghigugma sa salapi. Kay dili di ay kinabuhing dayon ang iyahang adtuan or padulngan, kundili
kinabuhi di ay nga puno sa kagulanan, mga pagmahay nga dili na gyud kumbaga maibalik ang tanan. Sama sa kinabuhi sa usa ka dato nga kumpara sa kinabuhi sa usa ka tawo nga si Lazaro. Sa kalibutan dili sila parehog kahimtang. Ang dato buhong sa tanang pagkaon, si Lazaro buhong sa kalisdanan, pero pareho silang namatay. Ikaw ug ako pareho tang kuhaon sa Dios. Gusto sa Ginoo nga sa panahon nga kuhaon ta, ikaw ug ako dadon sa dapit nga gisaad sa Dios sa atoa. Unsa may atong sitwasyon karon dili na mao'y pinakaimportante. Ang pinakaimportante unsay maging sitwasyon nato sa unahan. Unsay maging sitwasyon nato sa panahon nga kita mo atubang nasukmanan. Grabe ang kagulanan, grabe ang pagmahay sa dato. Ug tungod sa iyang pagmahay nagtinguha siya nga di siya gusto nga ang iyang 5 ka mga igsuon maupoy dangatan sa iyang nadangatan. Ug iyang gihangyo si Abraham, kung mahimo paadtua si Lazaro, pawalihi sila. Ang usa ka dato mingtuon na nga ang tao di ay nga makadungog sa pulong sa Ginoo nga mamati ni mabago. Munang bless kayo ka, bless kayo ko, bless kayo ta nga kanunay tang gipabati sa mensahis Ginoo. So daghan kaayo nga mawa sa ato ang kinabuhi kun dili nato katunan ang sugo sa Dios. Dapat katunan nato nga di gyud ta mahigugma sa salapi. And then unsaon man pud aron makontento ta. Mao ni angay nato rong tagaan og pagtagan. Ang Dios hingpit siya nga nag-umuman nato. Kung moingon tang hingpit, wala magkulang ang Dios. Sa ako nang gikaingon kaganina, sa dihang dunay sugo ang Dios, doon na say pamaagi. Doon na say ipabuhat. Ang iyang ipabuhat mga kaigsuonan, kung unsa iyang ipabuhat, step by step, nga iyang gibilin nga mga pamaagi, aron dili kita mapakyas. Aron mulampos kita sa sugo sa Ginoo. Kay sa panahon nga mulampos ta, dili gayud ihikaw sa Ginoo ang iyang saad. Ang iyang saad, dili ko gayud kamo biyaan. Dili ko gayud kamo taliknan. Like ni Job mga kaigsuonan, nakasinati man tuod si Job og grabing kasakitan. Daw sa atong sitwasyon murag wa nay paglaom. Gani mismo sa iyang pamilya o sa iyang asawa, wa nagyoy paglaom ang iyang asawa. Ang taong wala nay paglaom magpataka na lang nag-istorya. Sama sa asawa ni Job, maingon siya nga, sige ra gyapon kag sampit anay mong Dios. Tungluhagon ng imong Dios. Ug kamatay imuha. Kalma ra si Job nga mitubag. Ang imuhang sinultihan daw sama sisultihan sa usa ka babaeng buwang-buwang. Si Job nga wala mahigugma sa mga butang nga gikuha gikan kaniya. Ningon siya nga, nataw akong hubo. Mubalik usab ako sa yutang hubo. Mga igsoon, usa ka mensahe sa Ginoo nga angay natong tutukan o katunan. Nya atong hinumduman mga kaigsuonan. Nganong gitudluan ta sa Ginoo ani? Kay dili gusto ang Dios nga magpuyo ta nga dili ta kapahimuot kaniya. Dili gusto ang Dios nga masubo ang Dios nga magtan-aw kanato. Gusto ang Dios nga malipay siya nga magsud-ong kanato kay iya ta gisaaran og panalangin nga labaw pas atong gitinguha. Kung unsa may imong gitinguha karon, dili tuod na niya ihatag palabuan pa na. Mana nga mga kaigsuonan,
atong katunan kon unsaon aron dili ta mahigugma sa salapi. Kon unsaon aron kita makontento. Kay ngano man, ang saad sa Ginoo dili na niya pakyason. Una nga pamaagi mga kaigsunan, aron dili ta mahigugma sa salapi. Unang pamaagi, ayaw ni kalimti. Mga igsuon ko sa Ginoo, mao ni akong practice sa akong kasing-kasing. Mao ni akong gibansay sa akong kaugalingon, sa akong pagkaamahan, sa akong pagkabana, ug ako sa ning gitudlo sa akong asawa ug sa akong pamilya. Ug ang akong gitinguha ug gipangayo sa Ginoo, nang akong nakatunan ako sa ning itudlo sa uban. Ug bless kaayo ta nga kitang tanan gitudloan karon sa Ginoo sa mga pulog mga mensahe nga kinahanglan natong ma-apply samtang buhi bata. So unsay mga pamaagi aron dili ta mahigugma sa salapi? Una, dili nato tugutan nga dili ta makalingkawas sa pagpangibog. Ayaw tuguti nga hangtod karon ulipon gyapon kas pagkamahingibugon. Naagyapon ang kinaiya nimo sa pagkahingibugon. Hingibugon kas bulawan, hingibugon kas mga butang sa kalibutan. Pertindaghana ang mga butang sa kalibutan. Kanunay nag-upgrade. Siging ga-upgrade. Tanang mga gadget nag-upgrade. Grabe. Speaking about gadget mga kaigsuonan matagkaron og unya, ga-upgrade kanunay. Kung dili ta kalingkawas sa pagkamahigibugon, gukdon gyud nato ang kwarta. Munang number 1 nga pamaagi aron ang sugo sa Ginoo nga dili ta mahigugma sa salapi, tinuod gyud tang dili mahigugma sa salapi aron mahitabo nis ato ang kinabuhi. Kinahanglan makalingkawas tas pagkamahingibugon. Kay walay tao siguro nga wala maulipon sa pagkamahingibugon. Gani sawa pa gani gipahimugso ang inahan og ang amahan, kitang mga tao mutuon na gani nga sa gisabak pa gani mangibog dayon. Moingon dayon ang mga ginikanan, saon manggod. Moingon dayon ang inahan, saon manggod dong, sugo man sa bata. Ha? Ang bata mo sugo na, wapagay mahimugso. Naibog na. Kabantay mo mga kaigsuonan. Kung unsa gani hitsura o kahimtang sa bata dito sa taguangkan, kung nindot ganig kilay ha, ang inahan kusog yun kaing mangilay. Sige atubang yun sa samin. Unya moingon dayon, nganong kusog man ka kag manamin, buntis ka no. Grabe kahingibugon ang tao. Mutuo ka? Ako tuo ko oy. Tao gud ko. Siya pod sa imuhang pagkatawa gud ka maibog. Maibog man gani nang wa pa matao. So kinahanglan makalingkawas ta sa maong kinaiya. Moingon dayon nga kabantay mo na ay mga ginikanan kani adto nga ang bata dili matao niya makuha lang. Moingon dayon saon man god nga nangala wala man tumana, wala man buhata. Para ta tos maanak. Ang anak mo'y nagusto, ang anak mo'y nangibog, wa gyud tumana. Moingon pod ang bana, saon man gud di ko kabalong mo sa kas mangga. Niingod gyud ako asawa nga musaka gyud mangga, nya di mo ko kabalong musaka. Karon kay nakuha. Nabuntis po balik. Pagkabuntis, ang bana nagkat-undahan og sakas mangga. Mangga mangyapoy gipangala. Nahitabo
Kabalo naman mo sa kaang banas mangga. Dong, kita ka anang mangga nga hilaw, kuha kay sugo sa bata. Gusto kong mukaon og mangga katong tuas tumoy dong. Asa ka ang bana dito sa tumoy. Pag nakuha na, gidala nga tos asawa day di ara ang mangga. Salamat ingon pod ang asawa, salamat kay dong ako ning pahinggon. Buti pasabot mga kaigsuonan, samtang naminaw mo. Ako mo ingon gyud ko nga, mo agree mo mga kaigsuonan nga ang tao kinaiya gyud niya ang pagkamahingibugon. Sa ako nang gikaingon, wa pa gani mahimugso, wala pa gani mataw. Nangibog na. Dapat makalingkawas ta diha. Kay ngano man, maunay usa sa mga hinungdan nganong gukdo na to ang kwarta. Nganong gukdo na to ang salapi. Nganong mas unaho na to ang salapi kaysa pagpangalagad sa Dios tungod na sa kinaiyang pagkamahingibugon. Maunang wala gyud kalimti sa Dios. Iya gyud nang gibutangan og sugo, balaod, commandments. Sa libro sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 17, wa gyud na isalikway sa Ginoo. Ayaw pangibog. Gani kung atong basahon mga kaigsuonan, duha na ka libro mga kaigsuonan, dili rang Exodus. Naapo na diha sa libro sa Deuteronomio. Exodus 20 kapitulo 20 bersikulo 17 nag-ingon, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao. Ayaw kaibog. Kay kung maibog ka anang balay, disenyo, mura ka nagmabuang kung dili na nimo maangkon. Mahitabuan na gukdo nimo ang salapi. Maahat kag panarbaho, maahat kag pangutang, maahat kag panglon. Kabantay mo? Daghan kayo nga ayog trabaho, pero dagko kay utang. Pero naay mga wa kay trabaho, way utang. Moingon pod kay wa may ikabayad. Dili naman na mo hinungdan. Ang hinungdan nganong nangutang kay grabing makapangibog. Ang tao nga puno sa kaibog di na kahulat. Di na kahulat sa pamaagi ni Lord, sa timing ni Lord. Di na kahulat. Ako sure gyud ko mga kaigsuonan nga maug yun ay mahitabo sa tao. Magkautang-utang, magkalisod-lisod, kung dili siya makalingkawas sa pagkamahigibugon, kay gukdon man niya ang kwarta. Ang uban gani, maunay giingon sa Biblia kaganina sa sulat ni Apostol Pablo, nga moabot ang tanang matang sa kadautan kung magsugod nag paghigugma ang tao sa salapi. Muna nga ang Dios mga kaigsuonan nagbilin og mga sugo ngadto sa iyang mga katawhan nga maog usab kita karon. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, o sa iyang asawa, o sa iyang mga ulipon, o sa iyang mga baka, sa iyang mga asno, o sa bisan unsa nga iya. Sugod na kagpangibog sa balay, di apay sakyanan, na apay alahas, mabuang ka na. Maingon ka nga, antuson kong kamingaw, muabrod ko. Inood na eh. Mauna nga bawal natong mga Kristohanon kanang pagpangibog. Kay mahitabuan na mga kaigsonan, mahigugma gyud ka na sa kwarta. Ang taong mahigugma na sa kwarta, mahimo na sang kuripot, hakog mga kaigsonan. Mubalik ko mga kaigsonan, ako sa ni patukaron matinud-anon ka kay kusog ang ulan dire. O niya ako rang sabuton akong mga anak kung naay kalundog, naay kilat,
automatic i-off na ko ang ato ang FM radio. Pero mobalik ko ha. Mobalik ko kay to God be the glory ang atong signal sa wifi okay ra gyud. Kusog ang ulan diri. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon magtinudanon. Sa panahon na kami masangpit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko, sumala sa mga saan mo. Sukat pa sa Okay, balik ta mga kaigsonan sa ato ang hisgutan. So, maunay angay natong katunan makalingkawas ta sa pagkamahingibugon. Kay diha sa Deuteronomio kapitulo 5 mga kaigsonan, imo sang makit-an diha ang napulo ka sugo unya sa bersikulo 21 nag-ingon 21. Ayaw ka ibog, ayaw kamo kaibog sa asawa, sa inyong isig katao, o sa ilang balay, o sa ilang uma, sa ilang trabaho, sa ilang negosyo, o sa ilang ulipon, o sa ilang kahayupan, o sa bisan unsa nga ilaha. Ayaw ka ibog. Ayaw ka ibog. Usas mga pamaagi aron dili ka maibog, ayaw ka sina. Dapat patiyon nato ang tawhanong kinaiya. Mao nay gitambag ni Apostol Pablo aron dili gyud ta makapangibog. Mga kaigsuonan, sa Kolosas kapitulo 3 versikulo 5. Kapitulo 3 versikulo 5. Ako rang suwayan. Mao siguro ni. Ang daan og bag-ong kinabuhi. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo sama sa salawayong pakigilawas, kalawayang kaulag ug datong kalibgon kahakog nga maoy usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Sa muna nga mga kaigsuonan, bantayanan kaayo ning kaibog. Pertig yung batayana. Dapat makalingkawas bitaw ta. Tinuod man gyud na. Kung magsigitag kaibog, sige ra kitag kalisod. Sige ra kitag pangibog. Pwede man tang mangayo ni Lord. Pero ang tao manggod nga maharian nas kaibog, dili na ganin na usahay katulog. Dili na mahimutang. Mura na siyang maghinuktok. Siya rog wa mo kasuway ang naghinuktok. Ang tao nga kanang maghinuktok mga kaigsunan, lisod kay ng tawgon. Kung tawgon dili mo tubag, unya mutubag bisag maway ni tawag. Kay mura magnaay ni tawag na sa iyang una kanang taong sige hinuktok. Unya ingnon dayon sa uban nga naposmuhan. Sa napasmuhan nga girian man as kaibog. Daghan kaayong makit-an nimo nga dili normal sa tao nga mapuno sa kaibog. Ang uban ana magtabi-tabi nga siya ra usa. Kasaway mo ana. Oy kinahanglan makalingkawas na mo ana. Kay maunay kasagarang hinungdan nganong ang salapi maoy gi tutukan. Dili ang pagpangalagad sa Dios. Dili ang pamaagis Ginoo. Dapat ang pagpangalagad o pamaagis Ginoo mo'y atong itutukan. Kay sa panahon nga maoy nay atong sundon, dili ta niya biyaan, dili ta niya pasagdan, dili ta niya talikdan. Ang tao nga dili pasagdan o dili talikdan, mga kaigsunan sa atong buhi nga Dios, padatuon kay nas Ginoo. Padatuon oy. Sama ni Job mga kaigsunan ko sa Ginoo. Nakaagimag mga pagsulay, pero wala mamatay si Job sa iyang mga pagsulay. Before gikuha si Job, gipadato una siya sa Ginoo. Grabe ang kaldato ni Job mga kaigsuonan, o grabe ang daghang mga anak, mga gwapa pagyud kaayo. Gipremyuhan si Job mga kaigsuonan. Mao na nga dapat makalingkawas tas pagkamahingibugon. Aron dili na ta mahigugma sa salapi. Og
makontinto na ta. Pero ato sang katunan sad unya unsay mga pamaagi aron makontinto ta. Dili ta dapat mga kaigsunan malimot sa mga pamaagi sa Ginoo. Unsay mga pamaagi aron dili ta mahigugma sa salapi ug unsaon aron makab-ot nato ang kinaabuhi kanang kinaiyang makontinto bitaw. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Una aron dili ta mahigugma sa salapi. Mga kaigsuonan, dili na to tugutan nga di ta makalingkawas sa pagkamahigubugon. Ato nang katunan nga di na gyud ko mangibog. Una sa tanan, dili na to tutukan ang mga butang sa kalibutan. Mao bitaw nang ang kanunay mututok sa ang tawo nga kanunay mututok sa mga butang sa kalibutan. Unsay gisulti ni Pablo sa Roma kapitulo 8, mudala niya sa kamatayon. Apan ang tao nga magtutok, maghuna-huna kanunay sa mga espiritu ng mga butang, magdala ni kaniyag kalinaw o kinabuhing way katapusan. Ang tao manggod nga magsigig kaibog na, magsigig naghuna-huna. Ang taong maghuna-huna sa mga butang sa kalibutan, musangpot siya sa kamatayon. Sa Roma kapitulo 8. Roma kapitulo 8 bersikulo 6. Akong basahon. Ang paghuna-una kanunay sa mga butang tawhanon musangpot sa kamatayon, apan paghuna-una kanunay sa mga butang espirituhanon musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Unsaon man aron ang mga butang espirituhanon maoy ato matutukan ug mahatagan sa atong una. Di magtuon tag Biblia. Tagaan na to panahon ang Biblia. Naaman to og kas pagpamasyal, ang imong nauna kasing-kasing ihatag sa Biblia. Yes, mamasyal ka, mo relax ka small, magpabugnaw ka, pero palihog, ayaw ibilin ang Biblia. Dapat dada, pamalandungi bisan asa ka. Dili maayo nga isa rata mamalandong kung niliti na. Kumbaga, naanas grabing kalisod. Maura ba yun ay kasagaran nga batasan sa tao mga kaigsuonan. Dapat makalingkawas na ta sa tawanong kinaya. Mga igsuon, itong hinumduman, grabe na ang sitwasyon karon. Ang sunog sa Los Angeles, mga kaigsuonan, California is not normal. Naaman to sunog mga kaigsuonan sa unang panahon, pero sa sunog karon mga kaigsuonan, dili na gyud normal. Imagine na sa mga subdivision na sunog pa. Niya kay kung normal ra na dili na mo puyo ang mga sikat og mga dato diha nga mga artista. Grabe ka, pila ka milyon ang nawagtang nila. Mga sikat nga mga kundo, mga kaigsuonan, mga Pinoy-anan do sa Mas Palasyo, kay mga sikat nga mga artista ang nagpuyo didto, sunog tanan. Unsa may nakuha, kaguol, mga pangutana, kasamo, kasakit. Pero ang tao nga kanunay nagtutok sa mga butang espirituhan, bisag bawian sa tanan. Praise the Lord lang gihapon. Praise the Lord, hallelujah. Thank you Lord. Kaya nga naman, wala mawili ang tao sa kalibutan kung sa iyang hunahon nagkasing-kasing ang espiritu ng mga butang may gitutukan. Pero wala magpasabot kung piyalan tag butang, dili po na to timanon. Kung ipiyalan kag balay, sakyanan hala atiman na. Atiman na sa pamaagi nga gamiton nimo na nga maalagaran siya. Dili kay atimanon o gamiton nimo na malayo noon kaniya. Ayaw tuguti nga sa tanang mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanimo, malayo noon kas Ginoo. Dapat imo nang gamiton para maalagaran nimo siya. Ikaduha mga kaigsunan nga mga pamaagi aron dili ka mahigugma sa salapi. Kinahanglan ang simbahan ang kanunay nimong adtuan. Ang pulong sa Dios
mo'y himuon nimong higala. Himuang pinakasuod nga higala si Jesus. Himuang pinakasuod nga higala ang Biblia. Kay kung naamang ko kay mga barkada higala labi na sa kalibutan, madala ka. Labi na kung magpospos na silag mga sikat nga mga lugar, maibog na ka. Hayahaya ni kuan oy madir, hayahaya ni kuan gyud ni Madi, hayahaya to atong schoolmate sa una katong to ang kuan na naka-abroad nya nindot kaayog balay. Pero sa imuhang pagkakristohanon, sa atong pagkakristohanon, balay og simbahan ang atong gikabisihan. Pulong sa Dios ang atong gititukuan. Walay luna ang mga butang sa kalibutan aron mo tintal panak kanimo. Ayaw adtos mga dapit nga naang mga pagsulay, naang mga tentasyon. Kristohanon ka, unya musud kag beer house. Kristohanon ka, unya musulod kag kasino. Kristohanon ka, musunod kag tarian, sugalan, mulantaw kag mga luto. Kisa man kunoy dili anak maibog. Kristohanon ka, unya muadto kag mga ayala. Ayala ka ng mga mall. Kaingog kog ayala mga kaigsuonan. I'm sorry ha. Kay kasagaran sa mga mall mga kaigsuonan labi na sa ayala kaniadto mo ingon dayon ako ang mga katrabaho. Brad Gideon adtog ayala kay mugbo kay short ang mga babae dito. Nagi kausa mga kaigsuonan nga kay kapaboy ko sa una sa Mabulo, ako kuyog pugkos ako ang mga kaubang mga mid. Kay boy pamampug ko ato sa una. Kuyog. Anaag yung tinura. Mugbo kay short. Ang uban murag kita na ng kigol-kigol. Grabe. Tinuod ba na? Kabantay mo, si David nga dinihugan, pinili sa Dios, inatiman sa Dios. Sa diha nga nakakita siya sa usa ka babae nga naligo, naibog siya. Muna nga, aron malikayan ang pagkamahigugmaon sa salapi, likayan nato ang pagpangibog sad. Ikaduha nga pamaagi aron dili ta mahigugma sa salapi. Kinahanglan simbahan mo'y ato ang adtuan. Pulong sa Dios mo'y tagaan nato sa atong naunang kasing-kasing bisan asa ta. Hadili kay bisan asa apilan ng kasino. Bisan asa apilan ng sugalan, beer house, no. Bisan asa ka na trabaho. Mapa-abroad man ka, naamang ka sa Pilipinas, nagnegosyo man ka. Importante. Naamang ka sa imong trabaho, negosyo sa imong Pinoy anak. Palihog. Ang Biblia ayaw ilayo sa imo. Basaha ang Biblia adlaw o gabi. Mao gyud ni ako ang kinsingasing nga pagdasig. Palihog. Nanatas katapusang mga adlaw nga kung imong lantawon ang mga tao, wala sila'y tarong tulog sa sigig tutok sa cellphone. Sigig scroll sa mga video. Mga batanon karon gamay na kaig tulog. Grabe na ang panahon karon man. Wa mo makabantay. Wa mo makapamalandong. Lahi na kayo ang batasan, sitwasyon kaniadto. Ang mga tao kaniadto tag-as kay tulog. Nindot kay pahuway ang mga tao. Karon tag alas 11, tag alas 12 mata pa. Tanawa ra gunang mga tao, mga bata, mga batanon. Uga ka na kay kagpanit. Luoy na kay tan-aon, kalkag na kay buhok. Dili na himsog og pamanit. Uga kay pamanit. Kaya nga naman, gaduka, sigig email, sigig dula.
Ang uban dili mo email, sige ra pog scroll. Pagkaugma maura pod. Sunod maura sad, pila ka semana, pila ka bulan, pila ka tuig. How about sa ato sa imo tinuod ba nga doon na kay panahon sa Biblia? Nakigsulti ba ka sa Dios? Kung imo ning gibuhat mga kaigsunan, ang mahitabuan na damor kang nahigugma sa Dios ug wala nay luna ang imong kasing-kasing sa paghigugma sa salapi. Then makontinto na ka kay mabati man nimo ang kalinaw ug kalipay katagbawan samtang nakigsulti ka sa Ginoo pinaagi sa imong pagbasa. Ang problema, pila lang ka porsyento sa mga Kristohanon nga tinud-anay nga nagbasa. Tinud-anay nga nagbasa. Mao na nga ako kamong ginasi. Og ako nagtuo nga gikan ni sa Dios. Ayaw tuohi nga ang mga pastor ay nagkinahanglan nga mubasa ani. Ayaw tuohi nga kami ra mga pastor ang kinahanglan mo tuon ani. Kung dili kitang tanan nga nagtuo kaniya. Kitang tanan nga nagpaabot ni Jesus. Kitang tanan nga may tuo nga dunay langit. Kitang tanan mga kaigsunan nga gibag-o gipakamatyan sa Ginoo. Dapat kalipay na to ang pagkigsulti kaniya pinaagi sa pagbasa sa Biblia. So duha ka mga mensahe o mga pamaagi aron malikaya na to ang paghigugma sa salapi. Nga mo resultas pagkakontento aron dili gayud ta biyaan sa Dios. Dili gayud ta isalikway sa Ginoo. Kay maunay iyang sa adi. Ingon siya din mga kaigsunan sa Hebreo kapitulo 13. Nindot kaayong saan sa Ginoo. Maunay akong gitinguha. Isa dili ko gayud kamo biyaan. Dili ko gayud kamo talikdan. Maunay saan ni Jesus, dili ko kamo talikdan nga daw mga ilong tuwapos. Ang tao nga dili talikdan, kanunay nagdaig sa Ginoo. Kanunay nagpasalamat sa Ginoo. Kanunay nag-awit og mga pagdaig sa Ginoo. Walay luna na ang pagpasiksi. Grabe karon, ambot lang. Makaguol mga kaigsunan ko sa Ginoo. Makapabugat sa kinabuhi. Daghan karong mga Kristohanon nga nabisi na sa kaugalingon. Na sa pagtuo nga sila nindot tan-awon sa tao, bahala. Dili maayos Ginoo. Una ako mga pagdasig mga kaigsunan nga samtang doon na pa'y panahon, dili na to kalimtan atong tarungon ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Karon daghan na kaayo, murag kompetensyahan ang simbahan, kompetensyahan kinsay maayo, kinsay dili maayo. No, dili na importante. Importante mga kaigsunan natuman na to ang sugo sa Ginoo. Kay matag sugo sa Ginoo, doon na siya saan. Nya sa panahon nga tumano na to ang sugo sa Ginoo, daghan kaayo mga taong mulutos nimo. Ayaw na tagda. Wala ta bag-uha o wala ta pakamatya sa Ginoo aron tagdo na to ang mga tao nga mulutos mo daot sa imo. Gibag-o, ipakamatyan ta para mag-alagad ta niya. Para tagdo na to ang trabaho nga gibilin sa Ginoo. Mahal ko kamong tanan. Mahal ko kamong tanan. Ikaduha mga sunod mga kigsunan unsaon pagkabot aron makontento ta. Unsaon aron makontento ta. Ang tao nga makontento mga kaigsunan gisaaran sa Dios. Nga dili gayud biyaan, dili talikdan. Ang tao nga dili talikdan sa Ginoo, di gyud na pasagdan sa Ginoo. Iyan ang kanunay gantihan, kanunay ang Dios nag-andam og reward not only sa espirituhanong bahin kundi sa physical, material, mga kaigsunan dili kahikawan sa Ginoo. Tanawa ra gud. Si Haring Solomon miingon nga
dili makalabaw ang kakugi sa panalangin sa Dios. Asa ganit na mabasa mga kaigsunan kanang kakugi, dili makalabaw ang kakugi matud pa ni Solomon. Sa panultihon kapitulo 10:12, makadato ang panalangin sa Ginoo, dili makalabaw niini ang bunga sa kakugi. Kinsa man ang panalanginan sa Dios, katong giubanan sa Dios. Ako nang nasinatian sa akong kinabuhi. Daghan kong naagian nga mga pagsulay, dili lang sa akong isig katao, kundi sa pisikal. Makapila na ako balik-baliki sa balik-balika diri sa ato programa. Kung nakaagi kag kanser, nakasinati kog kanser. Sa panahon nga magkanser ang tao, makaingon gyud agi paglaom. Igo na lang sa paghilak. Pero kung naa kay tinud-anay nga relasyon sa Ginoo, ma-enjoy nimo ang kalisdanan, kay mabati nimo ang pag-uban sa Dios nga atong gilagaran. Lamang dili nato tugutan nga mangibog ta sa salapi. Kay ang mahitabo man gud ana kung mahigog mata sa salapi, mahimo manggutang kuripot, mahimo tang hakog, dili ta kahalad og pinakamaayong halad para sa Dios, dili gani ta kahalad sa ato ikanapulo nga iya sa Ginoo. Magbagulbul ta kun hingibugon na kaita. Muna nga ako nagtuo nga imo ning i-apply sa imong kinabuhi. Unsaon pagkabuot aron makabaton kag pagkakontento? Una, lig-una ang imong pagtuo. Ug ayaw wad-a ang pagsalig sa Ginoo. Kay ang resulta ana mga kigsunan, tan-awa ang libro ni Pablo sa Pilipos. Libro ni Pablo sa Pilipos kapitulo 4:19. Iyan ang gikuhatagag konteksto og pahimangno. Kapitulo 4:19 nag-ingon, og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapi niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Sangkapan tay. Nangandoy ka nga maayo ka, ayuhon ka. Yes, ayuhon ka. Kung giayo ko, labaw nang ayuhon ka. Kagi kog kanser mga gigsunan 2011. Usa ka tuig ug 6 ka bulan nagantos ko sa sakit. Chronic myelogenous leukemia. Kanang chronic ug acute parihor na sila. Ang diferensya ana, ang acute bulan patay ra ang tao. Ang chronic usa og 2 ka tuig patay ang tao. Way tambal nga makapatay sa leukemia. Pero dunay Dios nga makapawagtang sa kanser. 2012 giayo ko ni Lord. Og nagminyo mi sa akong uyab nga karon akong asawa. Gitagaan mi sa Ginoo og 2 ka anak nga buutan og mahadlokon sa Ginoo. Gitudloan sa mis Ginoo unsaon namo pag-atiman ang mga anak nga sa paaging makaalagan sila Dios. Munang kalipay nako mga kaigsunan kon unsay gihimo sa Ginoo sa akong kinabuhi ug sa among kinabuhi. Mausab kini ay inyong masinatian. Lamang gusto sa Ginoo nga before ninyo ni masinatian, inyong makatunan ang among nakatunan. Mga igsuon, usa sa mga pamaagi aron makontento ta, lig-uno nato atong pagtuo. Dili nato wadon ang atong pagsalig. Unsa may mga pamaagi aron malig-on ang atong pagtuo? Kanang dili ka makasinatig mga pagsulay. Damor kang makasinatig pagsulay, malig-on ang imong pagtuo. Kung sa panahon nga naa kas mga pagsulay, dili nimo ibulag ang pulong sa Ginoo. Ayaw gyud tuguti nga mabulag ka sa Biblia or mabulag ka sa mensahe sa Dios. Ayaw tuguti. Ang pamaagi aron dili ka mabulag sa mga mensahe sa Dios, ayaw paminaw sa dautan. Ayaw pakihigalag dautan.
ayaw pakigkuyog ug pakigrelasyon sa dautan. Muna niingon si David nga, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa dautan. Ang tao nga dili makadungog sa tambag sa dautan, katong mga tao nga dili mohatag og panahon sa dautan. Tinuod na. Ang resulta mga kaigsunan kung naa kay pagtuo, like ni Abraham, sulayan ka, walay dili ihatag nimo. Walay dili ihatag nimo sa Ginoo. Dili nimo hikawan ang Dios. Ingnan kas Ginoo, ihatag na ang imong milyon. Siguro mo yung dili ko Lord, oy. Ang pinaka-importante para bagyon ang sulayan tas Ginoo. Tanawa ra gud si Abraham. Si Abraham ingon, ang Dios maingon kang Abraham, ihatag si Isaac. Pila ka tuig nga nangayo si Abraham. Pila ka tuig nga naganto si Abraham nga naghulat sa iyang gipangayong anak. Sa dihang gihatag pangayoon og bawion ra. Apan wala ni ihikaw ni Abraham. Yes Lord. Kung imong tan-awon sa ubang mga libro, nganong nakaako si Abraham sa paghalad siyang anak kay mingtuo siya sa Dios nga makaluwas ang Dios ni Isaac. Makahatag og kinabuhi ang Dios kang Isaac. Then, how about kung giingnan ta sa Ginoo nga ihatag ni? Muna nga dapat aron makabot nato ang pagkakontento, lig-uno nato ang atong pagtuo. Dili nato ibulag ang atong pagsalig kaniya. Aron magpabilin tang lig-on diha sa pagtuo ug kanunay tang naay pagsalig sa Ginoo. Dili ta maminaw anang mga taong wala sa Ginoo. Ayaw paminaw anang mga tao nga walay Ginoo. Mga batig batasan. Walay mga respeto, mga sinahan. Ayaw paminaw ana. Kay magkuyog raman po na ayaw pakighalog, giingon sa Biblia, ayaw pakighuoyon. Itoon ragon na og Biblia, ibasa ragon og Biblia. Diba, masinatian nimo ubanan kas Ginoo. Sangkapan ta. Sangkapan gyud ta. Walay makulang nato mga kaigsunan kos Ginoo. Tinuod gyud na unya makapasalamat ka kanunay sa Dios. Sunod nga pamaagi aron makabot nato ang kinabuhi kana bitong kinaiyang makontento. Buhaton nato ang pamaagi sa Dios. Buhaton nato unsa may mga pamaagi sa Dios, moy atong sundon. Kay ang pamaagi sa Dios dili man gyud na mapakyas. Unsa may pamaagi sa Dios nga makaresultag pagkakontento nato. Ingon si Jesus, apan labaw sa tanan pahariya ang Dios. Og pagkinabuhi kamo uyon siyang kabubuton. Og ang tanang butang idugang raniha kaninyo. Buti pasabot, dili ka bawian sa imong panalangin. Dugangan ka og panalangin. Dili ka bawian Dugangan. Kun maghari si Jesus, kun nagtuman tas kabubuton sa Dios. Unsa may kabubuton sa Ginoo, ayaw pagbagulbol, ayaw pagreklamo, ayaw ipakamaayo ang imong kaugalingon kaysa uban. Dapat magmapaubsanon tas panahon. Magmapaubsanon nung mapailubon ta. Mao na nga diha sa Hebreo kapitulo 13 versikulo 5 sa atong gibasa mga kaigsunan kos Ginoo. Ingon siya dinhi nya sa 5, ayaw higugma ang salapi kinahanglan makontento kamo unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios dili ko gayud kamo biyaan og talikdan. Busa may kaisog kita sa pag-ingon ang Ginoo mo'y akong magtatabang. Dili ako mahadlok kay unsa bay mahimo sa tao kanako.
Mga igsuon, sa dihang nasinatian ako ang pag-uban sa Ginoo sa akong kinabuhi, taliwalas mga pagsulay, nahimugso ka ng makapahulay diha kang Kristo. Ako ning awiton mga kaigsunan, ang awit makapahulay diha kang Kristo. Sa taliwala sa mga pagsulay nga akong nasinatian sa akong pagpangalagad sa atong Ginoo mga kaigsunan, nahimugso kining awit makapahulay. Makapahulay tadiha kang Kristo. Ako na sining kantahon mga kaigsunan. So ako din katahon mga kaigsunan kining naumol na himugso sa to programa nga awit makapahulay. Sa diha nga ako ang sinatian kanunay ang pag-uban, kanang ang saad sa Ginoo nga dili ta niya talikdan, dili ta niya biyaan. Ako na sinatian ang pagkamatinud-anon sa Ginoo. Akong nahimo ning maong awit makapahulay. Kinabuhita dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalistanan, bisan sa katalangman. Ikaw o ako nakalaban. Ang kinabuhita, thank you Lord, dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalistanan, bisan sa katalangman. Ikaw ug ako nakalaban. Yes, hallelujah. Walay laing magbalantay, giatiman bagyud kita kanunay kang Jesus. Ikaw ako makapahulay kang Jesus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw usiki, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabago, ka ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Jesus. Ikaw ako makapahulay kang Jesus. Ikaw ako makapahulay. Busa padayon ta
sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba, makahios sa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giati man bagyod kita kanunay, kang Isus ikaw ako makapahulay, kang Isus ikaw ako makapahulay, kang Isus ikaw ako makapahulay. Dalaygon ng Dios mga kaigsunan, o akong awiton ang OFW alang sa ato ang mga OFW nga nagsunod usab sa ato nga programa. Alang ninyo ni kini maong awit OFW. Layo ka man sa pamilya mo, karong ania ka sa trabaho, sa biyahe mo naghandom ka, ang kalipay mahatag mo, giampingan mong mga saan mo, isalig lang diha kang Kristo, sa pulong niya pagiyala, ang pamilya mo may katagbawan, dad-a sila sa Ginoo, og mulampos ka. OFW, imong trabaho gibantayan ka, OFW, imong trabaho giugbanan ka, magmalikon ka, magmadasiton pa, OFW, ihigugma mo sa Ginoo, OFW, ihigugma mo sa Ginoo. Kung doon na may mga pagsulay, pailob lang yun kanon na, sa pulong niya tumanala, kay si Jesus imong kauban, bisan asa anaasya, basta't mo sali lang yun kaniya, tanang panahon anaasya, makadoon lang yun kaniya, simbaha o daigasya, dawaton ka, OFW, imong trabaho
bantayan ka. OFW, imong trabaho giubanan ka. Mamalingon ka, magmadasigon pa. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. Lahotay lang, lahotay lang kita ha. Lahotay kita sa pagpangalagat sa Ginoo. Alang sa nag-request sa awit Makalangit, lahotay. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula utay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Kanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ra gyud pagbiya ka niya. Pabilin ka mo kanako kay ko'y magpabilin ka ninyo. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinud-anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayang siya, og dili kakapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong
hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios mga kigsonan na awit makalangit diri sa atong nga programa Kopti Ako. Susihan, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako. Matod pa ni Dorlin in Kabutinsay, amen. Pastor Maogi tinuod jud mga anak sa akin. Si Imperatrice Daya Lima, salamat Lord Jesus, wala gayud minimo pasagdi, amen. Si Marilyn Oration, amen, nindot gyud kaayo ihang pasalig awit makalangit matinud-anon ka. Si Janer de la Rosa Estante, yes, amen. Nelrin Dosel Yagni, salamat kay Pastor, salamat sa Ginoo. Si Bimi Manlapas, yes, amen. Nita o Ikohido, hi Pastor Gideon, salamat kayo sa mga bersikulo nga imong gisgutan nga makakontinto ta unsay naa nato. Amen. Salamat Pastor Gideon Cadalario sa imong kinabuhi dalaygon ang atong buhi nga Dios gikan ni Sister Waning Dignos. Salamat gyud sa Ginoo. Si Jarlene Pakunla, amen. Si Kobe John Sermona, at sakto gyud Pastor. Grabe nakalain sa kalibutan, pero salamat sa Ginoo mapadayon paghinumdum sa atong paagi sa pulong sa Ginoo. Wow, tinuod jud. Si Erwin Numio Revelia, salamat sa pulong sa Dios nga nagpahinumdum sa iyang mga katawhan. Daygon ko ikaw gikan ni Marayo Yasung. Si Jarlene Pakunla, salamat sa imuhang gugma nga walay katapusan, Lord. Amen. Si Imperatrice Daya Limas, dili gayod mabulag ang pulong sa Ginoo. Amen. Lord Jesus. Si Kyle I or Ilijan, amen. Correct, Pastor. Thank you so much, Lord, for everything. Si Marilyn Oration, salamat sa Ginoo sa imuhang pagkamaayo kanamo. Ilabi na nimo, Pastor, daghan ming makatunan, daghan mi nga na-learn karong gabhi una. Sister Waning Digdos, amen, Pastor, salamat sa Ginoo. Salamat, Pastor Gideon Candelario. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Hallelujah, dalaygon ng atong buhi nga Dios gikan ni Sister Waning Dignos. Si Maria Hilin Hamiel Nguho, salamat Pastor sa imong pagkamatinud-anon sa pagtudlo kanamong tanan. Dalaygon ang atong Dios sa imong kinabuhi Pastor og sa tibok nimong pamilya. Gina Kamahalan, praise God, hallelujah. Si Maria Hilin Hamel Ngoho, salamat Lord sa imong mga saad nga among ikinabuhi. Si Elina Alis na Tabay Kuamag, good evening Pastor, praise God. Si Nelrim Dusel Yagni, at yes Lord, thank you. Pastor, request kong puna sa presensya mo by Livy kay Cordelta. Pastor, salamat. Kaya ako ning pangitaon puna ko sa presensya mo. Bukti ako, pagkaksun mo. Ikaw ang akong gitinguha, bukti pangandoy Ginoo. Sama ka sa pagpawa ko, pulon mo, ani ako. Ayaw nga
pagpaminaw, maayong nga pagiguban ni Norim Ilaw Ganyulon. Maayong gabi, Pastor. Maayong gabi sa ni Richelle Ganyulon. Salamat sa Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you, Lord, Pastor, sa mga paghago. Nakakaon na pod kami sa pulong sa Ginoo gikan ni Jilma Obas. Awit makalangit pun ako sa presensya mo. Dalaygon ng Dios, magpanalangin ka nato sa ato ang pakiguban ni moong awit makalangit. Usa sa atong gitinguha mga kigsuonan maogyod ang presensya sa Ginoo. Nga mabati nato bisan asa ta. Kaya ang presensya sa Dios mao tuburan sa kalipay, kalinaw, kayuhan nga ato gikinahanglan sa atong pag-alagad kanimo. Kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Gikan ni Rochelle, tinuod gyud, no? Si Juana Okulam Ponsi, good evening sa tanan. Si Maria Hilin Hamiel, salamat Lord sa imong pagkamaayo. Thank you. Well, upong imen buhat nga maayo iya judtang gantihan. Praise the Lord. Thank you Jesus, dili mapugan ang luha, maayo kayo ka o Dios. Wow. Si Lucille Losiza Olasiman. Salamat Lord sa tanan ug sa imong mga saad nga dili minimo pasagdan og biyaan. Dalaygon ka sa tanan nga panahon. Dios ka nga maminaw sa among mga apag-ampo. Sa presensya mo kung ako sa buting mo. Importante gyud mga kaigsuonan nangandoy ta kaniya. Si B, salamat sa Ginoo. Sister Waning Dignos, BB Manlapas. Pastor, unsay title ana? Pun ako sa presensya mo. Title. Si Juana Okulam Ponsi, praise God. Pastor Gideon, salamat sa kanta. Salamat Lord Jesus. Sister Waning Kubijan Sermona, amen. Si Ihagi Sianawarho, amen. Thank you so much sa song. God bless sa tanang OFW sama kanako og sa tanang followers sa programa ni Pastor. Salamat kaayo sa tanan mga OFW nga gihigugma sa Ginoo. Matod pa ni Rizal, OFW gihigugma mo sa Ginoo. Wow. Salamat Pastor, ex-OFW pod ko, pila ko ka tuig sa abroad. Walay simba pero ang akong kasing-kasing naggadayg og nagaampo kanunay. Gikan ni Ate Ars tinuod gyud. Dili kay pila ka tuig way simba-simba. Wala mo adtong simbahan pero nakasimbas Ginoo. Si Freddy Toledo, salamat sa mga pulong sa Dios Pastor nga imuhang paabot sa matag kinabuhi nga kanunay nagsunod sa imuhang programa. Si Maria Helen, yes Lord. Si Freddy Toledo, dalaygon ang Dios imong kinabuhi Pastor og sa tibok nimong pamilya. Amen. Si Kimberly Inabio Lariza, salamat sa imong pulong karon Pastor, lahutay ra gyud ta permi. God bless sa imo og sa tibok nimong pamilya Pastor. Watching from Turil, Davao City. Si Jorlan Queenie sa Larissa, salamat kanon sa pulong sa Ginoo Pastor, kanunay kami nga gapaminaw sa imong wali, among ginariple jud pagkaugma kay para among kauban nga naga ripak og uling makapaminaw pud og apil. Watching from Daliao, Toril, Davao City. Si Sir Waning Dignos, wow, kanindot sa awit makalangit, dili gyud tapulan maminaw. Amen, tinuod gyud, no? Si Lin Sumaoy, dalaygon ang Dios sa iyang pangapulong. Kumusta ang tanan? Kumusta Pastor? Okay ra gyud, nag-uban ang Ginoo. Sister Rose Datunio, God bless Pastor uban sa imong pamilya. Si Rodel Vela, amen, maayong gabi Pastor sa Ginoo, naulahig jud ko. Sige, i-reply lang. Si Miggy Baromida, salamat sa mga pulong sa Dios, naghatag og pahinumdom kanatong tanan. Ayong gabi Pastor og sa tanang View Press God, hallelujah.
ni Tatay Arnold Passion, maayong gabi Pastor Gideon, nagsunod gyud ko aning imong programa Pastor. Kumusta mo diha tay at igsoon nga nanukad sa Mandawi? Kauban sa mga bulaton, mga lakaw kani adto sa Bohol. Si Joanna Okulam nga ang Ginoo mag-uban kanunay kanato. Si Emeline Bakuti, iman. Awit makalangit nya to Tagalog pagtagad human ini nga po na sa presensya mo. Ato ning tagaag pagtagad pagsulay diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa imong kinabuhi ato na pa mga pagsulay, gisakit pa ikaw ug napuno sa pagsuway, gipati mo pa ang kalisod, nagaantos pa ikaw kayod ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya o babag sa imong pagtuo. Una sa to nga programa alas 9:12 na sa kagabion. Kapalaka, dulang kang Isus, ito Mayong gabi ni Kimberly Inabio Lariza. Kada uli namo og balay Pastor, abtik kaayo mi maminaw sa imong wali. Salamat kay gihimo kang instrumento aron kami makapaminaw kanunay sa pulong sa Ginoo. Watching from Turel, Davao City. Kumusta mo dias Turel? Kumusta mo dias Davao? Ang Dios magpanalangin mag-uban kaniya. Si Rodelville, padayon bisag sa sitwasyon tinuod jud no. Si Rodel, I pray Pastor diha sa Ginoo nga tagaan pagkaog pinasahi nga kaalam sa Ginoo aron pagpamantala. Amen. I agree. I receive no sa imuha nga prayer. Rodel Dilville. Si Bergie Palma, salamat sa pag-live nimo Pastor. You're welcome. Salamat sa Ginoo. pagtu apanikson ko yaw langog kapalaka, dulang kang Isus, ito Dili na to kalimtan mga kaigsuonan aron dili kita mahigugma sa kwarta. Kinahanglan makalingkawas gyud tas pagka mahingi bugon ha. kinabuhi Aron makalingkawas tas pagka mahingi bugon, dapat dili nato tutukan ang mga butang sa kalibutan kundi mga butang langiton atong hunaon-naon. ko yaw Dili na watuwad-on ang pagtuo ug ang pagsalig dapat ligunon aron dulang kita makontintos tanang panahon. tugyan ang Aron makatubang kita sa Ginoo ug mag-ingon nga siya ang atong manlalaban, siya ang atong dalangpanan. dulang kang Dalaygon ang Dios sa iyang mga pulog mga minsay nga atong nadunggan sa atong panag-uban. Si Melvi Dumaran, salamat Pastor, God bless you always. Si Leah Taglos Lumantas, maayong gabi Pastor. Terwaning Dignos, Iman. Si Fidel Rosario Kiring, salamat Pastor nakapaminaw mi. Awit makalangit matinud anon ka diri lang sa tunga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ang uban siguro sa labi na sa mga kabukiran, hinahinay na og hiray-hiray, pero ayaw mo kalimot sa pagpasalamat ni Lord. Sa pagpanugyan, aron ang Dios kanunay nato ikauban. May ko pasensya mga kaigsunan, dunay mga awit magalangit nga dili na ako matagag pagtagad sama sa dihog, dili kabayran ug uban pang mga awit nga gipaabot dire tungod kay kinahanglan ang pagpahuway. Oras na mga kaigsunan, mga tulog ta. Niya sa gikaingon nga naay oras ang tanang butang or naay panahon ang tanang butang. Saan mo sukat ka sa sinagdanan, ikaw Doon na mo yung mga pangutana o mga pre-request nga inyuhang ipaabot diri sa itong programa, pwede ragyod nga inyuhang i-chat sa akong account Gideon Candelario. Ang profile sa Gideon Candelario maura gyapon ning ato ang recording studio ug FM station diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko.
o text ako ang number 0932-638-4134. At tas mga pag-ampo before ko manamilit mga kaigsuonan, at tas mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahon, salamat o Dios sa imo pag-amuma kanamo nga imo kami giatiman sa imo mga mensaheng mga pulong nga mo karong nasabtag na dunggan. Di nakakaton kami kung unsaon aron makalingkawas mi sa paghigugmas mga butang or sa salapi. Imo sab may gitudluan unsaon aron kami makontento sa ingon makadaig makahalad mi sa mga butang nga alang kanimo. Salamat Lord, di ikaw Dios magauban, nagauban kanamo ug nagatag kalampusan sa amo ang pagpaminaw kanimo. I-bless usab kami sa among pagpangatulog, pagpamahulay. Amahan, amo itugyan isalig diha kanimo ang among kinabuhi uban ni kami pinagi sa imong gahom ug sa among gamahanang mga anghel walay bisan unsang dautan nga makahilabot sa matag tawo nga mintuog misalig diha kanimo. I declare blessing, I declare healing sa matag usa in Jesus name. Amen. Amen. Kini yung igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night sa matag usa. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo